pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng tunog. Gipangayok sa dinakpan ni Yusuf ang numero sa guwang ni Yusuf. Kung diyang mibalibad si Yusuf nga tuas reham sa ring nason, gikuha ang tuwa ka itiin ni Yusuf. Ilang gisakyan ang auto ni Yusuf, aron ang kuhaon ng kwarta si itiin ni Yusuf. Namalit og mga bino og dilata ang mga batanon. Pagawasan convenience store ni Sandro nga namalit og prutas para kang Miri, nakita nining auto ni Yusuf. Busa wao na siya mubiya. Taod-taod niya na nang gawas ang duha ka batanon nga nagbaguod sa mga pinalit. Naintriga si Sandro tungod kay nagtuo kini nga mga amigo ni Yusuf ang iyang nakita. Busa iya kining gisundan dito sangko sa karbon. Pila ka minutos mibalik ang panguho sa nagkidnap ni Yusuf ug bibiya dayon sa maong dapit. Nagtuo ni si Sandro nga si Yusuf nagpakaroon ingnon nga buutan apan tigamit og prokas. Mibalibad si Yusuf nga dili siya moinom og maghubog. Gibubuan siya og bino ug mausab ang pagtawag ni Rahim. Nagpakiluoy si Yusuf katabangan sa maguwang. Apan gituan ni Rahim nga kakonsabo ni Yusuf aron lang magakwarta og 10 ka milyon silbing ransom ni Yusuf. Wa mo tuo si Rahim nga tinud-anay nga gikidnap ang manghod. Busa gibubuan na si Yusuf og daghang gasolina aron sunugon. Misyagit si Yusuf samtang nagpaminaw si Rahim sa cellphone. Magkarig, igsuon, niya ang laing sumpay nining lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Paminaw sa lighter, Kuya Rahim. Nana, misi ka ng lighter, Kuya Rahim. Idagkot rin ako na Yusuf! Kuya! Hello, Rahim. Nagkabatikas tingog sa imong manghod. Last rami. Muhatag kanamo sa 10 milyon sa man. O amo ng dauban kinis Yusuf. Nagsiga ng lighter nga akong ikoptan, Rahim. Rahim! Bisan mag-unsa pa mo, di
ako mohatag kay nagsabot kamo si Yusuf nga ako patuhoon nga siya inyo gikidnap pero kamo si Yusuf ang magbahin sa 10 milyon. Patabang mo sa inyo nga ala. Kay mapaig si Yusuf. Kaya taon! Ayaw! Kuya! Kuya, tabang kuya! Tabagin ko kuya! Goodbye, Yusuf! Oh! Nay-tao! Naigo si Buyas! Nabawang lighter! Nalagbot! Last chance na kaya na ninyo. Sunax! Isa ko armas! Tali! Halis na pita! May nagkasunod kayo na to! 30 sekundos ang ihatag akong oras ninyo. Taas-taas na lang para ninyo. Aron may higayon pa mong ilabay ang inyong mga armas o palayin ninyo si Yusuf. 30 sekundos ha. Pagsugod ang ihap sa 30 sekundos. Time starts now, mga dulong. Ay, anak! Mukhaon mig baladodong! Pakita! Pakita na ko manoy! Pakita ro makita katag! Matago ka man! Junax, ayaw palipata! Kuha ang lighter nga nasi mong dool manakbot! Kuha o giit sa karina ko kinuslitan ako si Yusuf! 5 sekundos. Oops! Goodbye, Yusuf! Sir! Sir Sandro! Yusuf, Sir Sandro! Aglihok. Putlo na ko ang gigapos niyo sa ang gigapos sa mga kamot. Salamat kayo, sir. Putlo na to ang gigapos sa imong duha ka tiil. Salamat sa Sandro. Ang cellphone, sir. Basing napas Kuya Rahim. Hello? Kuya Rahim? Unsa ka itong mga buto-buto, Yusuf? Tinuod nga gikidnap ko, kuya. Patay na ang tulungan na kidnap na ko. Tinuod nga gikidnap ko, Kuya Rahim. Ganun di ka man mo tuo. Wa taon ko magbinuang ni mo, kuya. Unsa lagi ka itong mga buto? Di amo si Sir Sandro. Maguwang ni Sister Mary. Gilawas ko niya. Dahil nasad nga drama sa radyo, Yusuf. Bisan-unsa na lang imo binuang. Ngano kalit kami tunga ka na maguwang ni Madre? Pagsulti mo palihog. Palihog ni Sir Sandro. Plus, pagtawag ko mga pulis. Di ako sa bukiras na laban. O na ba? Sir, pakisulti ako maguwang palihog, sir. Kaya di ko sa mutuo nga tinuod kinihitabo, sir. Nagtuo siya nga nagbinuala ko niya. Nagtuo siya nga kakursabo na ko sila aron mangwarta ko niya. Palihog taon, sir. Hello, sir. Sorry. I'm not interested bisan unsa pa nga imo isulti, Mr. Santa Cruz. Apil ka ba sa drama? Sa radyo ni Yusuf? Wala ko mahimo kung mo ka na imong una, sir. Pero mo rin mo. Nato lang nga nakita na ko ang auto ni Yusuf sa uptown. Nga gisakyan og laing mga batanon. Nahibuong ko nga nung wa si Yusuf. Mao nga akong gisundan. Ug mao ni akong nakita diri sa bukiran sa Talamban. Gidaog mi nga og dapit ang imong manghod. Gidigo gasolina. Ug dalawas na ko ang imong manghod. Ibalik ta ka ni Yusuf. Yusuf. Kuya? Bye, Yusuf. Busy ko. Kuya! Kuya! Usabat to sa mga batasan sa imong maguwang, Yusuf. Hapit ka mamatay pero nasabot na ako nga murag wala sa batiyag kabalaka. Ug hadlok sa nitabo nimo karon. Sorry dong, Yusuf. Pero muingon ko nga muralag wa sa imong maguwang ang nahitabo karon nimo dinhi. Excuse, kay susiyo na to kung may mga butang ba nining mga bata nga makuha na to aron mailhan na to sila kung kinsa kini mga bata. Na lisensya. Dato manig apelyido bata. Kining usa.
Dato sa kapilido ni Musa. Mga dato o kapilido ni mga bata. Nagtuog ko nga imulis lang mga barkada, Yusuf. Dahil nakita na ko sila, nga sila may gamit sa mong sakinan. Kung nakita na ko ang ilang estilo, nakaingon ko nga hasta ka. Parehas nila kung nagpakaroon ingnon ka lang nga buutan ko nuhay. Pero, adik kasab parehas ni mga bata. Sorry, nasayap ko sa kapag to. Kadaghan aning hingsunon nga ilang napalit sa karbon. Nagsunod ko ani nila dito pas karbon. Oh. Kinsa maning tulog kay Tim Yusuf. Yusuf? Yusuf? Sandro. Naiubos ko sa akong makuwang. Nakasabot ko. Ay, kikpalabi. May mga maguwag yung tingali nga ingon niya ng batasan. Ay, itong tagda. Ang importante nga luwas ka. Luwas ka na, Yusuf. Nakaingon ko. Paitan ako karon sa... Ang una, dito sa pagbuto sa bomba. Ikaduha, ang naitabo sa mong compound. Unya ikatulo. Kini naitabo karon. Usam ni ako kinabuhi, oy. Nga ako sa baguwang magkapahiupos kayo. Basta. Igo na ka na, Yusuf. Oh. Ang mga pulis na Nestalamban, natawagan na ni Flash. Nagtungas na sila pa yung diri. Mary? Manoy, hain man ka. O sa marong sirin nga akong nabati. Di ako sa Bukiras na Lamban. May nahitabo ni Yusuf. May gani kay natlang yun ako. Gikaluyan paghihapon sa Ginoo kini si Yusuf. Dalawi ko nagtanaw ni bata. Nga naman di ay, Manoy. Gikidap si Yusuf aron unta iransam. Pakisulti ko pareho. Yusuf, si Mary. Araw na ako ang mga pulis. Salamat kayo, Sir Sandro. May kaso daw. Sister Moon. Yusuf, o sa'yo nahitabo ni... Kuhaon nila ang imong side, Yusuf. Kuhaon sa mga pulis. Baliw, ginisulti lang ng tanan, ha? Yes, Sir Sandro. Ilungan pa lang, sir. Yusuf Jamal, Pilipino. Mary, si Yusuf ang may abot. In town, saboy. Naana di ay si Yusuf. May adlaw niyo, Dolores. May adlaw, Sister Moon. In town, dali dayon dong. Dong Yusuf, dali dayon din. Yusuf. Sister Moon. Sige. Ihilak na, Yusuf. Dili ang ikauo ni bisan kinsa kon mo hilak. Aron mahabo ang tanang kaguol. Ang kasakit.
ang kahiubos. Ihilak, Yusuf. Ayaw ka uhaw. Naiubos ko sa akong baguwang. Isakitan kay ko sa akong baguwang. Yusuf. I'm sorry, Sister Moon. I'm sorry, Manang Lourdes. Timan Yusuf. Maoy mo palig-on nimo ang bisan unsang pagsuway. Bisang unsang kasakit nga mohasmag nimo. Mao ka na ang mga Kristiyanos. Mulig-on kamig samot kung may moabot nga bisan unsang klase sa pagsuway. Magkamatmon ra ang imong maguwang nga nasayop siya sa iyang gituhuan. Tungod kay kaming tanan nga nakaila nimo, nakaingon gyud nga buutan ka. Saksi kami ana, Yusuf. Nagtuosab ko dako nga sa sunod-sunod nga nahitabo nimo ning panahon na musamot kag kalikon. Nalipay kaayo kami nga gikaila ka namo og nahimo ng suod sa among dukan. Giisip ka gyud namo nga igsuon, Yusuf. Kanunay ka namong giapil sa akong mga pag-ampo sa Dios. Ug ayaw pag-ingon nga wa tagda ang akong pag-ampo nga ilikay ka sa kadautan. Tungod kay sa sunod-sunod nga hitabo, bisan na hitabo gyud ang mangilngig nga hitabo sa imong kinabuhi. Apani ka, dako kaayong luwas. Mao ka na itubag kay gitagad sa Ginoo ang atong pag-ampo. Kinsa na? Kinsa na? Kinsa na? Pasudla ko palihog lang, Yusuf. Sila na ako abutan aron way makakita nato. Niya ako kay gisugo aron pagsusi kun unsa ka tinuod nga kikinap ka ug nga napatay ang nagkidnap nimo.